Toothbrush. Ang pinakauna, mukuhit, dahil mo ato bang ang sunod, example. Then yung after na yung mumukuhan, makaibalo sa Kuhit na bugas loyo. Kuhito ni mong bigas. Siya na pa yung Then mulingi. after ano mo kuhit, face na kabalik dire para dili na ka makikita unsa gibuhat nila dito. Ha? Ikaw, mo face na ka dire. Kamo nga first, face na mo dire para dili mo makaibalo unsa yung action nila kung nagkadimao ba o wala. So yung nana ha? Okay, dual dire. Goal mo. Come to Papa P. Final na niya ha? Okay. Action na, action ra. 1, 2, 3, go. Dire na ka facing. Facing na mo dire ang first. Sa tubangan ang facing sa first. Dire ka tubangan. Dire na nga tubangan facing. After kung umana. O sige, ang pinakauna, dire na dool. Istorya dito. Okay, then sebab Dili pa ganang sa gugma kay love. English mo sila. kaya wala ning answer. Heart yung answer. Heart ya. Ang group 1 may wala cancer. No, ang group 1 wala answer. So, 2, 3, 4, 5, wala answer. Gugma, di ba gugma? Pero ang yung natulang is heart. Heart daw. May pag-ihunghong na lang nila, Bert. Ihunghong na lang sila nimo para di sila makachit ang uban. Oh, yun, ano yan? Yeah, next word. Okay, next. Okay. Dali, Dol. Dapat ang patubatan ang pinakauna mo pay attention dun sa istorya sa kanila. Okay, para marinig insakto. Nyara. Dungan lang tara na. Ta star. Wait lang. Yan na, wala pa. Okay, what's up? Eh, 1. 1, 2, 3, go. Tubang na dire ang first. Face na mo dire. Tubang na mo dire. Hindi ko mana. Tubang na dire. Okay. Istorya na din. Kinsay unang abot. Toothbrush. Saan grupo? Kanta. Kanta. So, ayan yung toothbrush. Toothbrush na yan. Okay. Nice win. Nice. Saan naman to? Pila score na to? So, ang score. Ang score ha, una is 1 point. Then 2 points ang 2, 1 point ang 3, 2 point ang 4, ang 2 points ang 5. Okay. Sige na. Okay, ready? Talikod. Ready mo tuloy. Basic ra kayo ni guys. Basic. Okay. Sige. Ready na no? 1, 2, 3, go. Tubangan na din yan. Kaya pa naman. Tubang na din ang mana.
Nimbalik beri kena limot. Answer. Patay. Good ka. Google. Okay, Bible. Bible kayo. Bible. Arte ano? Bible na, Bible. Ano ba? Yan ang Bible. Libro mo siya, di ba? Bakit sa inyo size na? Sabi din, pinindot ko niyo sa history, ano naman? Ana mang good. This box. Lagi hard, eh? Ito ko sa iyo po, pinindot din siya kay Ana ko diya, Ana. Di ba? Ana niyo ha? So, Bible ito. So, score. Ang wala katubag kay Dre, grupo ni Jeanette. Dre is 2 points, 2 points, 3 points, 2 for Dre. 3, 2 points Dre, 3 points Dre, and 2 points Dre. Okay. Well, duha na lang ka-group mo kung paano, compete. Sige lang. Ini. Oh, tubang naman dito, tubang naman dito. Daw si Mundi. Ha? Ngalawat, okay na. Isang yung mayong balitat. Singgit. Sakto ba? Sabi na dito ba? Nagbuwa daw. Ang sakto na tubag is singgit. Yo, kata na, singgit. You ready? Okay. 1, 2, 3, go. Just a minute. Hindi ka, atubang na dire. Atubang na dire, ang mana. Meron mo. Dokol. Wali. Wali. Kasi kulang. Alvin. Luya. Sabi na. Sabi. Luya na ba? Ha? Tubag. Tubag. Wali! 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 Tananis na ako ang sakto. Sakto no. Wali. Or pag-wali. No? Pag-wali or wali. Say lutang ka. So, tanan, naka 12 points. No? So, 12 points is, ilan rin? 3 points? 3. 3 is 4. 3, 5, and 4. So, kaning, so, karon. Okay. Last. Kay Murag, say oras.
Less G, 53. Okay, guys. Okay na to. Okay na lang. Meeting pa Meeting. Okay na to. Last sakto na lang. Sige, sakto na. May lima naman dito, no? So, thank you. Kulangan mo, no? Kulangan. Kulangan.